dapat ginunta diri mga kabisdak. Ilahan ning ayuson din nga kasada no. Laharam ni gibuldos o nya wala lagi kan dapat na simintohon di pa. So natakan di mga kabisdak no sa yuta sa kong kuan. Now. Ay shout out kay Bubong Pama. Shout out, shout out. Yo, what's up mga kabisdak? So, atong-aton mga kabisdak ang bagong dalan sa naglibog pa tanay o gasa tamo agay ng mga kabisdak sa Sea of Clouds bata o ato batong bagong dalan sa Karagan. Sea of Clouds ano? Agay no? Sige tara. So dito tayo mga kabisdak. So muna ang dalan mga kabisdak sa paingon og Sea of Clouds. So ako ang gikan di sa sitio na Nipaw mga karsada. Pasulod og Sea of Clouds. Ako ipakita sa inyo ang dalan diri. So tara, let's go mga kabisdak. Kuyogi ko nga video mga kabisdak. Mag-adventure tayo. Sabay sa batsi. Dapat ginunta diri mga kabisdak. Ilahan ning ayuson din nga kasada no. Laharam ni gibuldos o nya wala lagi kan dapat na simintohon di para ang mga turista na ay manganhi diri nga kanang mga taga Davao, sagaran diri mga taga Davao gid mga kabisdak way nagaalaag diri. Dapat ilahan ning karapat taong na simintohon. Paras nako nga moagi ko di kay kanda ko kan turista. So mo ni andalan ni mga kabisdak, gabi ka batsit. May lang dita maabtaron mga kabisdak kagulan no. So sa sunod na nato higayon ato na atong dalan nga bag-o nga gihimo paingon og Karagan sa pagkakaron. So diri sa Taagi. Dalan paingon sa Sea of Clouds. The Batsi Road. Grabe kabatse. Wow. Sama nih, trail. Wow. Dapat manggilon tama kabisdak, andiri ilang simintohon. Ayun no, Calamba Farm. Yun. So mga dili mga kabisdak ko.
Mo na dia ang Kalamba Farm. Dari Kalamba di pana na dire. Ya ang Mount Patong dire agyon. So dire ta agi. No. So tara. Dili na po ta kay mga kapisdak. Mo ni ang dalan dire i-update mo des dalan nga pinakanindot. No. Mo ni ang dalan di mga kapisdak. Ya kini tong motor mga kapisdak kay sukol man og kana binatsihay. Paluwed-luwed kag motor dire mga kapisdak. Nya magi kaning kasadahan, nya luwed ang motor. Digil magsilbi. Bungi-bungi. Ang agis ng motor. Pero itong motor to kay pambukid man eh. Sukol na eh. So nara. Wow. Yun oh, bahada na. So ugma mga kabisdak no kay Webes. Og ma-upload natin ni karon. Kamanta karon kanang Miyerkules. Og ma-upload natin ni karon. Ayos ti ni mga kabisdak. So shout out kay sa akong igagaw sa ayos ti. Mga kabisdak ko. Kaya nga yun mga kabisdak, kompleto imong brake dire sa imong motor kay grabe ka badaw nya. Rough road. Pag masimplang ka dire simbak ko, impas gyud dito ka punito no lugot. No. So kundi man nga ganan. Sayang. So mao ni ang kay kinsa man po ni mga kabisdak. Mo ni ang kuan, Mount Patong. Dili, lahi to eh. So, diri ta agi mga kabisdak. Adventures ta diri, adventures. Pulo po follow sa ako mga kabisdak. Ayaw po mo kalimot sa pag-follow o pag-share ani nga video, no? Para daghan pagkitag para ilaag pa ta mo pohon. Ako ipakita po ang kanindot sa kinayahan sa Baragusan. Shout out! Shout out kay Kwan, kay Arnie Joy. Shout out sa mga Joy. Yun, simentado na tama kabisdak. Di ba? Pero kini mga kabisdak dati dili na sa simentado gid dire. Karon lang ni natabo. Tugma man yung utos ako. Gagaw siguro kang kan. Kang kapama ata ni. Teka balodig na baka na si pama dire. Go! So natakan lima kabisdak no sa yuta sa kong kuan. Now, ay shout out kay Bubong Pama. Happy na diri makabisdak og naaba siya ron diri no. Oh. You know. Di ba? So murag wala man siguro mga kabisdak no. So ato na tong ano mga kabisdak. So shout out dahil sa kano, sa igagaw.
Yun. Sea of clouds mga kabisdak ko. So ano to dire mga kabisdak, no? Then Campilari, Sea of Clouds. Ambot kinsa pagkatagian ni mga kabisdak kay si Agaw Mark Pilari pa baka ang tagiya dire mga kabisdak, no? Ay wala, close na mga kabisdak. Sayang. Shout out kay Agaw Mark Pilari de sa biyahe ni Kap. Shout out yung Agaw. Then mauna yung mga kabisdak ang dalan sa Painguna og Mapawa, no? Sa Barangay Mapawa Sintro. Actually mga kabisdak, Barangay Mapawa gyapon siya dire. Masakop. Pero mo gyud siya ang Painguna og Sintro na. Painguna og highway. So yan. Diri na ta. Yoho. Yoho. Mga kabisdak, simentado na diri. Ang gwapo unta mga kabisdak dito sa may karsada sa Lanipaw, katong pasulod dito sa may sa mga laganan nasama ng mga Sea of Clouds dito dapat ginaanin to lagi simento ba aron ug naay mo laag naay mga tagalaing lugar di kanang ang ilang dalan pod ba nindot pod hapsay pod dili pod ingon nga magkabulingit po sa mga lapok, labi na mag-ulan dito napita, lapok na kayo, no? Pras dire ba ode? Hamis. Yuhuu! Yun! Ang init na mga kabisdag. Salamat sa adlaw nga imong gihatag Lord. Diri mga kabisdak, ug wagi ka dig magabi mga kabisdak, dili naka kanangit-ngit kay dagang kay solar diri naglinya. No? Then diri na ta sa Sagingan mga kabisdak. Ayun na ta sa Sagingan. Shout out. Shout out kay Agaw Siri Hagapi, no? O sa kuyaan nga nagsakay si Ate Linda.
Ate Linda Imbudo Atamusa, shout out sa inyo dati. Ug sa ko ang mga tanan ako mga igagaw, mga uyuan sa mga Atamusa family, Abilia family. Ug sa ko ang mga silingan, shout out sa inyong tanan. Siya ang lakas niyang gumiling. Yuhuu! Oh! Shout out! Ba't ho kayo napatingin sa akin? Ngayon lang ba kayo nakakita ng vlogger na pugi? Yummy! Agad na kuya.